sa kaalam ni Solomon or wisdom of King Solomon, iyang gi-analyze na kining mga daotang mga tao sayo. Sa inyong paminaw, sakto ba ang analysis ni King Solomon nga ang daotang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto siya o sayop? Ang daotan bang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto ba si King Solomon o sayop? Mura mansan mo daotan, di mansan mo mutingog. Ing nalanggong sakto o dili, pananglitan, ang daotang tao moingon, kura lagi ng imong yuta, harun dili, makasood ang mga kawatan. No, kaya ka na mga daotang tao, mga dao, mangina, kura lagi na niya umusood gani, patya, kay imo ng katungod, private domain na na, di ka mapriso anak. Ang saman, sakto siya dili. Yeah, butangi ginag CCTV aron na mamonitor nimo kay kun kanang imong silingan diha moy musaka nya di nimo masakpan, at least ma-review nimo sa CCTV nya makiha dayon na nimo kay ang pruyba ana kanang record diha sa CCTV di na malalis. Ah, sige, sakto siya o sayo? Ang mga daotang tao moingon gina pagtigom yung armas kanang ligon nga mga armas aron kun naagi mo binuang nimo gubata aron nga mailag yung katag, ayaw padaog, pakigpatay gyud bisan pag madag guba pang tibuok nimong mga buildings diha sa imong syudad or sa imong nasod, pakigubat gyud hangtod mamatay kay ato ng katungod. Saman, sakto o sayo? Niya ang buotang tao moingon ra pagpakamatay lang, ayaw lang yun pagsukol, tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas. Ang saman, sakto na o dili? Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na lang nagbawia, punihinoon, punighatag. Niyag na hindi mo bayad sa utang, ayaw paningil, dugangihinoon. Ano? Ang saman, sakto ng mga hunahuna sa kuduhay mga matarong o dili? Niya musunod mo sa matarong o musunod mo sa daotan? Mga daotan. Ang matarong mo ingon, sige yung palit og slat, hangtod mahuman ang pradsik sa simbahan, hutda ginagpalit ang slat. Ang mga daotan sa ayaw sa doy, sobra na sa nabutangis at para sa imong kaugalingon, unahag yung kaugalingon kay kanag na kay sobra, ala ipalit. Og wa kay sobra, uy, unsa binuang na na, unahon na ni mong simbahan. Bihay may inyong sundo na. Gumaan ang imong balay kay nakaalina na sa daan. Moingon man ang mga matarong, gumaan ang imong balay kanang imong tindahan, gumaan na. Abisangi ka ng imong balay nga nakaali sa kumbinto. Gumaan na. Ana. Niya moingon sa mga dautan, ha? Nayabag ka diha? May magsilagahi mo, ana? Imo guna. Imo guna ang katungod. Nganong imo man ang gubon? Panginabuhi guna nimo. Nganong imo man ang usbon? O, oh, anak, hay may inyong sundo na, anak. Ano na, kaduko-duko na. Unsaon man ato pag-ila nga ang atong desisyon bunga sa panghuna-huna sa taong daotan o kaha bunga sa panghuna-huna sa taong matarong? Unsaon man, ang taong daotan maghimog desisyon nga makaayo ra gyud sa iyang kaugalingon. Mao nay daotan, bisag magsigi pa nagsimba, unya ang iyang pagsimba para sa iyang kaugalingon lamang. Aron di ko masakit, aron dili ni magsigig sakit akong tuhod, aron tagaan kog kaayuhan, aron ang akong mga anak mulampos, aron ang akong balay dili magubas bagyo, aron di ko maigo ani mga sakit nga mananakod,
aron protektahan ko kanunay, sige gani kang anak, dautan ka. Oh. Apan ko ng imong paghimos mga desisyon para sa kaayuhan sa imong isig katao, magbuhat kag maayo, magsigi kag simba para makatabang kas imong isig katao nga way simba-simba, imong dadon sila dinhis imong hunahunag kasing-kasing, nya imo silang higugmaon, unya imong ipaambit ngadto sa mga tao unsay imong nakuha dinhis simbahan, labi na gyud kana mga sugo sa Ginoo imo nang bansayon, kanang gitawag natog pagsangyaw sa ebanghelyo sa buhat o sa pulong, kana maunay desisyon na matarong. Isa dautan din na pa din, huwag mo eskwela akong mga anak. O di man dautan, pero unsa may tumo nga imong gipa-eskwela. Aron, makatrabaho, makakwarta, huwag mahawa sa kalisod. Unya, nagingon man ang ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Nganong muhawas man kadiha, nga bulahan man ang mga kabos. Nganong maglikay man kas kakabos, nganong ang sintro sa imong paningkamot para man mawagtang ang imong kakabos. Wa na kamahaom sa ebanghelyo. Nindot ang tanang mayingong ka, paeskwilahon, ganin akong maayo akong mga anak, aron, mas musamot siyag higugmas mga kabos. Og sa kakabos kay maoni ang gustos Ginoo. Ah, kana amo ni sakto. Mutrabaho mayo imong anak aron iyang ipaambit ang iyang sweldo ngadtos mga kabos. Di ba? Nilingay mong tupad. Inaganahan kana. Ina. Na, uban wa gyud manglingi. Minsan kawa say ayo ana padir, oy kuan sa taoy ana no, di na maoy huna-huna sa Ginoo. Mao na si Kristo, ingon siya nakaila gyud mo nako. Unsa may nailhas mga tao niya, ang iyang qualification wa gyud mo haom sa usa ka Mesiyas, sa usa ka manluluwas. Una matod pa nila ang Mesiyas dili ta kahibaw diin gikan, pero si Kristo nahibaw anila nga taga Nazaret, anak ni Jose o ni Maria, ng mga porting pobriha. Manluluwas ka na. Niya gibana-bana sa mga propeta nga ang Mesiyas at tumataw sa Hudea tungod kay sakop siya sa banay ni Hari David. Niya si Jesus nailhan nga dito sa Galilea. Niya, nihaom ka na. Ano? Muna ingon si Jesus, kailagi din mo, diin ko gikan. Pasabot ni Jesus di ay, ang Ginoo, ang manluluwas, bisan asa, na asya. Ang problema lang, og dili takamaong mo recognize sa iyang presensya. Bisan dihas imong CR, bisan dihas imong higdaanan, bisan diha sa labing buangon ni mong silingan, naa diha ang manluluwas. O kamaolang yung kang mo-recognize sa iyang presensya. Diyon saon man pag-recognize ni mo sa Ginoo, diha sa imong higdaanan. Diba mo? Kay kita rabab, ighigda, gusto yung makatuog. Niyag dili gani makatuog, mag-alindasay. Ginoo, pakatulga in taon ko. Ginoo, pakatulga in taon. Ano? Niyag di gani katuog, Ginoo, nganong imong kong itagaag insomnia. Tagaan pag insomnia. Siya rin ito hinungdan nag insomnia. Kaya sige, gunahunaan ang mga kwarta, mga utang, mga unsa panadiha, mga problema. Ano? Inighigda, unsa man, imahe na na sa kamatayon. Mahinumdom unta kang ang Ginoom higda sa iyang lubnganan. Nakitang tanan mo higda gyud sa atong lubnganan. Nga duna gitay katapusan. Unya ayaw nagkabalaka sa mga butang sa kalibutan inighigda nimo. Kay wa na siguro makamata pa ka.
Bitaw. Ayaw na nabawnas imong higdaanan ang imong problema. Atubangan na lang sa niya anak kung makamata pa ka. Pasalamat sa Ginoo nga nahuman ang imong adlaw niya ing nadayon. Ginoo, ihatag ang kalinaw sa imong sulugoon nga mupahulay na. Anak, niyawa na ka. Inigkalimot na nimo. Wa na. Ginoo na nagbuot nimo. Kisa pa may gabuot nimo, muhangos pa ba ka? Mulihok pa ba ng imong atay? Mulihok pa ba ng imong kasing-kasing? Mulihok pa ba ng imong dugo? Mulihok pa ba ng imong baga? Wa na kay kalibutan. Your world is now silent. Wa na kay kalibutan. Ang Ginoo na nag-handle nimo. Unang ang among prayer na gitudlo namong mga pare, mausad tanay inyo, kanang prayer ni Simeon, Lord, let your servant go in peace or rest in peace. Into your hands, Lord, I commend my spirit. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pwede sa inyo, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kaugalingon. Amen. Atong day ka, wagtang ng imo insumya. Lagi. Ako, inighigda na ko, layo ragyod kayo ng tulo ka minutos, hagok na ko. Pero maghuna-huna, gani ko, kanus amahalin ang slat, kanus akani mahalin. Sus, mahurot baka ni, hapit na rabang pista. Hapit na rabang pista. Uy, ang katong akong isugo, natuman baka to. Muabot talaga adlaw, hindi ko katog. Bitaw. Kanang malimot ko ba, pag-surrender sa Ginoo sa tanan, na kana din akong paghigda, katapusan na din sa tanan. Ngawa na di ay, ko'y angay pang hunahunaon, I surrender everything. That is the symbol of death, ang atong paghigda. Death. Muna akong gitawag o actual practice o patay-patay. Igilingay mong tupad. Ing na maoday ni solusyon sa insomnia. Ing na ba? Ing na maoday ni solusyon na may uban. Ingon, inom o milk before ka mumatmatog. Ang sapatong uban, daghang kayo na mga kuhan, pag meditation, uban pa di oy, huna-huna ah. Surrenders Ginoo ang tanan. All everything, mind, heart, tanan, kay mamatay nako. Nga inigbangon ni mo'y kabuntag, mura sa kagnabanhaw. Yes, resurrection. Nga kita din kasi imong bana nga purting hubugang. Nga ay, nakamata pangyawa ang dako dahil. Kita sa kasi imong anak, wap amatog, sige pagduwa sa computer. Nga wap agin mamatay ning akong anak da. Pasabot wap amakatog ba? Nga alingaw na sad ka. Atubang na sad ka. Lord, salamat sa bagong kabuntagon. Tagaikos imong kaalam. Aron ka maokong muhandol aning mga butang o mga tao na imong ipial nako. Mumisa na sad koron, Lord. Mubaligya na sad kong slat. Ambot doon na pabakay mo tuo aning akong pagbaligya. Nga mayingon na yung Ginoo. Sige lang. Sige lang yun. Kaya ka nang mutuo, mamatay. O di ay ka nang mawa ng ilang mga kabalaka. Ang dili mo tuo, mga dauta na sila. Ako na, padayon kong baligya sa salat karon kay buhi pamangko. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 15,217 slots na apay 44,783 slots na available. 500 pesos per slot. Nagsige mong tanaw sa atong kumbinto. Kung sa inyong tanaw, nag-anam o kabati o nag-anam kanindot? Ika na, hotda na ninyo palit na. Napa 44,783 nindot sa kayong atong bayranan. Pero believe ko sa atong mga contractors kay higo ragin silang mupada o bill niya, wa nagyoy paluap. Maghuwat ragin silang bayaran. Pero mo padungog-dungog lang ang pipilano. Pero kita sa ning kamot na sa tagsigig hatag niya kutob sa naa na natay ato hatag na sa ta. I believe kay ko na ito mga contractor sinaw tong tandugay pa ni sila mga matay.
Nya sa ato sang special slot kaning atong divine cleansing, healing and strength DCHS na nasa tayhalin nga niabot nag 6,965 na pay 23,033 slots na available, tag 200 rani per slot. Sus nindo taong tag inig karong Domingo mahimo na ning 10,000 ang atong halino. Kay sus dako-dako para banida, pero di lang kita maproblema kay inighigda na to end of the world naman sa nasiya. Nya naasad tayo 22 slot challenge aning at tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 130 ka challenge. So di ba atong pagpakan ang namalit sa itong mga slots. Naot unta madawat ninyo ang tinuod yun nga pahulay. Nga nga ito sang DSAP, kaning investment slot, napunaan na sa usa, nahimo ng 183 ka DSAP, kaning tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Ito sang pagpakan yapon ang atong mga namalit ani. Sige lang gitagbuhat, unsay mahimo karong adlawa. Nya kun do na nay ending, pasabot, mamatay na karong adlawa, iya na nas Ginoo. Di ba? Wa man kita kahibaw, pra gahapon, diha dapit Mandawi, gadagan may padungan to, mga hapit malasays na pasado. Sus, duha ka tao, naghigda sa yuta, muragwa na maginhawa. Nagsabong ang motor, ang babay ng si Edgar mo nagpatay naman apader kay wa pa man ginidool, mga tao gipapalayo man dayon sa kanang naang flyover diha. Ang laki sa dito gatighaya gaana, ang babae gaana ari gaana, lagsik ito sila glawas, kusog kay sila ni padagas ilang motor kay gadali tingali nga nagsabong. Karon iniguli ninyo, way siguro maghigda na mo anang daan na buutan kay Ignaw. Di na yun maglihok, babuutan kayo. Wagi insomnia, pero wa na sa'y kalibutan. Muna, ingon ana rata kadali. Pero kinsa may manalipod nato para madugay ta ang Ginoo. Kanus aman ang Ginoo manalipod nato kung mahimo natang mahinulsulon ug mapaubsanon. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Kana bang atong pagkasigig yung ka-attach aning mga butang sa kalibutan nga murag mo'y atong gitan-aw nga makaluwas nato. Sayop na, dautan na nga huna-huna. Kinsa may makaluwas nato? Si Jesus. Unsaon ta niya pagluwas? Pinaagis pagtudlo nato unsaon pagpuyo ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo sa gugma, ang ebanghelyo sa paghigugmaay, pagpinasayloay, pagalagaray, ug ang pagantos alang sa kaayuhan sa katilingban, dili pagguba ug pagpatay sa katilingban. Katubitan ato makinaraang mga buhat, daghan kay ato nga full of wisdom. Karon gisapawa na nis mga scientific ug sa mga modernong pamaagi. Muna karong pista pohon, unang sabado sa atong nobinaryo, sa una nag Christian disco man ta ato, karon ato na nanggiingon baili sa tibuok parokya. Magbaili ta kay kinaraan ba niya ang atong role, ang mga dalaga, tabunan gining dughan, tabunan ang pusod, tabunan ang legs. Di kakaso diha og wa na nimo tabuni. Kay karon anas mga diskuhan, giablihan ang dughan, gitungtungan na lagamay kaayo. Ang pusod porting kitaa, ang pari nagpanilap na punan pagiskigol, nagisamaran pagidiri ang short nga porting mubua, malipong ng pari og tanaw. Tabuni na ninyo, tabuni. Nya, mo-appeal mo sa atong baili. Ano, no? Ang ato sang sayaw, wa sa nang kidlap-kidlap nga suga, nga murag hapit di maklaro kinsa ning mga yawaang nanayaw. Siga ang suga,
nangita patarog mga Petromax, naabaroy mga Petromax atong gamiton. Ibalik natong kinaraan niya ang mga laki sa di nato pasudlon nga nag-short lang, nagbadoy kaayo, kanag yung formal o chinilas o kira, pero formal. Ana, unya, di sad ka pwedeng musayaw sa babae na wa kay ihalad na kwarta. Pasabot, di tika yanoyanohon o hikap-hikap muhatag kong pahinungod para sa katilingban. Ana, mana, responsable ka ba? Karon tanawa mga babae, panguyaban, inigsugot, tukhangon dayon, di raba pakaslan. Pero sa una, unsay pamaagis mga ulitaw, mamay usa. Mamay, musaad usa, nga ako ning buhaton tanan, inighuman, pwede na ka muduol sa imong sinayuran. Ana, pero karon wap ay sayod, borot na. Inigsayod, wa na, lusbad na. Ana, kay wa may pagrespeto, muna ibalik na to. Let us go back to the basic. Ana, inoon, nasa tayo mga moderno, pero suwaya na nato, tudluan na to mga batanon. Karon inigsayaw sa diskuhan, halalayat, layat, ana, layat. Ang sa una, kanang bayli, maglingkod ang babae, duulon sa laki hangyon. Pwede ta mo sayaw? Ha, gunitan pang kamot. Ana nga to, karon damag, bisag kinsa. Ha? Damag. Ana, gunitan yun. Ana, respetuhan ba? Ay, kaning ato mga tiwasunon, kusog kanyang mamailis una. Bayli rin na ni, tanaw na to, mabayli pa ba ni, pero wala na sa'yo mukuha, ani nila tingali. Sige na.